Hello, good morning na amin niagi aning dalan dire o dalan. Saka diha. Tabok na ng sapa. Tuanas Jairi, nag-una na Jai. Tuanas Jairi oh. Diba? To the max mga bay. Ha? Oh, di ba mga bay? Maagi mi ang tubig diri. Oh. Anan katabok na si Jairi. Ako na lang. Yari. Tabok ta diri mga bay. Asa ni maagi si Jairi. Ini ganahan nila diri mga bay. Kay mabaw daw ang tubig. Aw, kuan. Pagi ami. Pagi ako. Kagi na. Mga patay isda mga bay. Lalom lagi karon chay. Taob da iro no. Oh, di ba? Oh, taob da mga bay. Kana. O Jai. O di ba? Maglangoy-langoy ta diri mga bay. Ha, maglangoy-langoy ta ning tubig diri. Dito pinig ko, mga dagkong bato. Oh, mo ni ang taga bukid. Maagigil sa bukid. Saka na puti sa buntod. Napuno akong buta. Ako sa pagtubig akong buta dyan. Ay napuno. Diba? Murata nagsikin sa itong kuwan. Nasa Biblia nga nagtungkod. Wala. Musaka na punta mga bay sa bakilid. Man og baklay, musaka. Tala. Pati aja. Panaog na po diri mga bay. Man dito. Panaog na po. Gay. Diri. Diri tasing may kahoy sagbot mo ang mga bay. Nagyas kaayo. Para sila mga bay. Kita niyo mga bay. Ang tora. Ana tamanha. Diri. Nauta diri. Nauta mga bay. Asa to mga awat ko pako. Wah, naman pako diri, burns naman eh. Dari mga bay. Bigyas kayo. Akong bay wala naman pasti. Wala po dupog eh. Siya diha pada islis. Nagidapla, hanap lampasan. Pero wala dupog yung bura mangod po dokira. Lampasan na po na. Sprayhan na lang daw na. Gasto na po tag-spray ani. Para sa mamatayin sagbot mga bayar. Baka na tigway. Una isa gikaon saging gikaon sa baka. Ano naman pako diri oh. May pako.
Ang panipako. Naipako diri oh. Diri magpaimot ra ta diri. Naipako diri. Kanong sa bukid. Imbitang sila kape mga bay. Kape daw, kape. Kape daw. Sige mga bay, diri ra tataman kay naay mga tao. Napot sila sounds. Sige, bye-bye. Good morning, good morning. Maura niya ako ika-vlog karon diri. Kanisa ka na po ko. February. Bye-bye. Wala, nahurot na siya. Tapos, so dili na taro tadi sa ilangki. Ha? Igo sa iding. Igo ra gyud. May ramang ginubiron. So isa ra kalanda ni. Sa yun. Ang pag-igo ra pag-ukay. Pila ra day igo ani? 5,000 ra gyud ay no. 5,000 ra igo. So di siya masing kumidya ko udong yun. Ang paglukit. Balibol. Karong mo tagaw ka balibol no. Di man po determinti rin, di man ko ano manig landar ha. Sabot, hindi siya kay papakog. Napabot, papakog, unsap. Magama, unsap na ni. Mo ni mga plato. Tapulan. Wala na ko yapilin na ko ay buang. Kay ko sa bagita nimo. Ay kagol kay wala ay apil. Napo di isa dire oh. Oh, di ba? Kailan mo sa akin, gagmay hadlok ng gamay mo. Oh. Si Jojo bago niyang theory karon, di ko na mo saging kay makagagmay sa uten oh. Comments mo diha. Kinsa gusto mo comments mo kay hindi daw bagay kakain ng banana saging kasi daw liliit yung titi nila. Oo. Yun ang principle ni Jojo. Jojo principle na. Prinsipyo. Bukaw na ng ising. Karon na sa Napay mo ko na ising. karon na ko eh. Yo, napay mo to bagay. Ay. Tabok na pod tao sapa. Kinsa may mo nagnaog? Jojo. Lalong kay diha. Aw, bato ra man di ay. Oh, okay ra man na. Aw, babaw ra man di ay. Parera man spikas. Murag dito nga sa bikas ang lalom. Babaw ra man. Posos. Buyag oh. Buyag na mga bay. Manapok ng isapa. Ganina pa dulong. Karon lain ni sa lain na po ni Agi. Oh. Agi may mga bay ha. Iop ta sa kakabasig. Machomba ta machomba.